Malipayong humana sa kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Pasaylua, napugos ko pagpahigayon ining part 2 sa atong sugilanon karong hapon nga naguluhan og magpupugas. Pasaylua gyud ko, adyo ko'y kalibutan, adyo ko'y kasayuran nga naputol day ang atong audio. Na-mute na ang atong mikropono sib pagsud nimo sa atong sakinan kaganina. Wa ko kahibaw, unsay nasikaran, tiyalig na-disconnect ang akong camera gikan sa microphone. Pero naleksyon ako nga sa di pa nako i-post ang atong programa, ako i-check ang tanan natong mga hiraminta. Akong i-check kung doon na ba'y audio aron dili intawon mo mabaw. So mga igugog pasaylo sa inyong kahasol ug daghan kayo ang nag mensahe nako nga mahimo ba nga maghimo ta og part 2 aron matiwas ang atong sugilanon. Daghang salamat sa inyong interes. Mahimo ra man gid undang nga inyo tong isalikway nga di gid ka mausliyop, taka man lang ning iyang programa og mangluod na mo pasaylua. Ug daghang salamat nga inyo kong gihatag og higayon ug nadugay ning atong part 2, nagabhian nami kay pag abot na mo diri sa bahay si CB nakatug uban ni Dr. Iris kay budlay ba in town ni duwa dito sa bahay ni Yaya Mar plus di siya matuog kung dili makakuyog ni Dr. Iris. So finally nagtapad sila pangatuog, naikog ko nga mupukaw nila, karon pa sila ng mata. So karon pa ta mag part 2 sa atong panahon dayong kilom-kilom. Sa atong part 1 naputol lang atong audio sa dihang nangutanan natong anak sa magpupugas nga unsa may kapuslanan tay sa imong pagpugas. Wa may kasiguruan mutubo ba ng binhi ngayon mong gipahimutang sa yuta. Kaya pasabot man ang amahan nga iyag yung hikayon ang yuta, iyag yung dugmukon ang yuta, kuhaan niya og bato, kuhaan niya og sagbot aron nga masiguro gyud mo dako ang kahigayunan nga mulipang ang binhi, mamunga ang binhi, magmampuslanon og mahimong tanom, mahimong pagkaon ang binhi. Pero niingon ang anak ug sakto ang anak nga wa man kay daganan sa kinaiyahan. Kung maghuwaw, malaos imong binhi. Kung magbaha, banlason na imong binhi. Kung dunay peste, mapuo imong binhi. Kakao na sa iring og iro og bisag manok, mausik ang imong binhi. So, I think ang pangutana sa anak magrepresentar sa atong kalibog sa kinabuhi. Unsa may kapuslanan sa ato paghimo sa atong inadlaw-adlaw nga mga gibuhaton, makawang raman. Mahimo raman tang lupigan. Mahimo raman tang daog-daugon. Mahimo ramang mawani ang tanan nato mga paningkamot. Bisag unsaon nato ayo-ayo sa atong pamatasan, mahimo raman tang isalikway sa atong isig kaingon. Mahimo raman tang ma-misunderstood. Mahimo raman tang sayupon sa pagsabot. Mahimo raman tang pasanginlan og di mao. In fact, mahimo ra tang tanggungon, mahimo ra tang kondinahon, mahimo ra tang tulisukon sa mga pasangil nga way sukaranan. So sa may kapuslanan sa pagka magpupugas. Kung way garantiya nga ang iyang gipugas nga binhi nga iya intawong gialima, iyang gi matuto pag-ayo ug ang yuta nga iyang giandam aron nga basig madako ang kahigayon ng mulipang, wa gyud siguro nga mo alimbukad ngadto sa mapuslanon nga tanom o pagkaon. Ang amahan nakadungog sa pangutana siyang anak sa hilom nalipay. Nasus kanindot sa akong anak. Doon na siya mga pangutana. Doon na siya mga lawom kaayo nga mga kalibog. Doon na siya mga pagduda sa kapapuslanon sa akong pagka magpupugas. O kana para sa amahan imbis masuko ba siya nga kawa di mo utang buot kining akong pagka magpupugas, kining akong pagpanguma, kining paghago sa imong inahan mao ni nakapa-eskwela nimo. Mao ni hinungdan nakataak ka sa eskwelahan, karon ismulo nimo. Kay bao ba nang magpupugas og ismulo? Karon imong pahiyuson ang akong kapuslanan. Pero ang amahan nalipay. Iyang gitanaw ang positibo nga aspeto sa pagpangutana sa anak. Nagpasabot ang anak nagsugod na og pangutana. Nagsugod ng pakisusi. Nagsugod ng pagpalawom sa iyang pagsabot. So kutob sa maabot sa iyang pangisip. Ang amahan na malandong, nahilom sa makadiyot, pero pagkatotoo niyang hag ngadto sa iyang anak.
kanang yanghag para sa mga batan-on mao na ang gikan sa pagduko hangtod nga nitanaw siya sa mga mata sa iyang bata ug naingon, nak, dunay labaw pa nako, nak. Labaw pa nako nga magpupugas. Ang ako, nak, taytayan naman ko sa binhi ug sa yuta. Taytayan naman sa kinabuhi sa tanom ug sa saad sa paglipang sa pag-abot sa yuta ug sa binhi. Dunay labaw pa nako, ta. Ang iyang gasa, ta, labaw pa sa binhi. Ang iyang gasa, ta, labaw pa sa binhi nga way siguro mulipang ba, madaot ba, o resulta ba sa kaayuhan, musangpot ba sa kadautan. Pero siya muhunong, ta, sa paghatag sa iyang gasa, sa paghimo sa iyang gimbuhaton. So, nahibong na ang bata, kinsa mantay ang labaw pa nimo? Nga sama nimo wa say siguro ang iyang kamapuslanon ang iyang gibuhat. Yung siya, ta, labaw pa nako, ta, ang nagmungda gyud sa kinabuhi. Siya mo'y nagasa nato sa tong tawhanong kinabuhi. Way siguro, ta, ang iyang pag-asa nato sa tawhanong kinabuhi unsay resulta. Kung mamahimo siyang mapuslanon nga estudyante pareha nimo, ta, maayo. Kung pareha siya sa magpupugas, pareha nako usahay, di malason o sa swerte, arang-arang. Pero, ta, iyang padayong gihatag ang balaanong gasa sa kinabuhi, bisan pa kung ang maong kinabuhi, dili mapuslanon. Nahimong badlungon sa katilingban. Nagpakauwaw sa ilang mga ginikanan. Wa siya moingon nga, adi na kumuhatag og balaanong gasa sa kinabuhi kay magpabadlong lang ning bataa sa iyang mga ginikanan. Wa siya mo question, ta. Padayon siyang nihatag sa balaanong gasa sa kinabuhi, bahala nag-ing kinabuhi nga iyang gigasa, nahimong kriminal. Nakautang og laing kinabuhi. Nahimong kawatan, nahimong hilabtanon. Or pasaylo ata, nahimong opisyal sa gobyerno og nangurakot sa buhi sa katawhan. O nahimong magsisibya nga bastos kay mo interview sa mga biktima sa pagpanlugos. O nahimong negosyante nga tikasan, may kay mo pahimos sa mga trabahante, ta, daigin mo hatag og saktong suhulan o mga benepisyo. O nahimong bintahuso na professional, nahimong bintahuso nga abogado, nahimong bintahuso nga CPA, nahimong bintahuso nga inhinyero. Mas daghan sa iyang building sa natumpag kaysa nakatsamba og tuyhat. Nahimong tikasan nga driver, nahimong mapahimuslanon nga operator sa mga sakinang pamasahero. Kanang tanan, ta, risgo na sa iyang pag-asa nato sa balaanong gasa sa kinabuhi. Pero wa siya mohunong sa paghatag nato sa balaanong gasa sa kinabuhi. Of course, mas daghan sa iyang gihatagag balaanong gasa sa kinabuhi na nahimong mga pari, nahimong mga madre, nahimong mga leader, nahimong mga ginikanan nga tinuray yung nagmatuto ug nag-andam og mas hayag nga ugma sa ilang mga bata. Nahimong mapuslanon nga mga professional, mga inhinyero nga tinuuray gyud, nagtuon gyud aron pagpalig-on sa ilang gipabarog nga mga istruktura. Nahimong mga mapuslanong mga arkitekto nga nagtukaw gyud aron mahimong maayo ang ilang mga disenyo, makapasamot sa katahom sa kalibutan ang ilang mga mugna. Nahimong mga pintor kansang obra maestra nakahatag og dugang kahulugan sa mga kinabuhi sa mga nakakita. Nahimong mga magtutudlo nga nagtukaw gyud, bahala sa gamayng suhulan ug benepisyo aron pag-umol sa mga panghuna-huna sa umaabot ng mga haligi ining nasura. Nahimong mga mamumuo. Bahala na kung dili tukma ang suhulan o mga benepisyo apan gihimo ang tanan, gibubo ang tanan nilang nakamauhan aron sa pagtabang, pagpaligid sa industriya, pagpalihok sa nasudnong ekonomiya. Nahimong
mga estudyante sama ni muta nga nagtinguha gyud pagkat-on, nisuway gyud pagtugkad sa kalawom sa mga gumunhap sa kinabuhi. Ang hinaot nga ang ugma mas hayag tungod ninyo na mo'y umaabot ining nasura. Sa ato pata, wa ko mag-inusara sa akong pagrisgo. Ang akong girisgo, maura ang mga binhi na akong gipugas sa atong hardin, sa atong umahan. Dunay mas dako og risgo ta. Balaanong gasa sa kinabuhi gyud ang iyang gihatag kanatong tanan. Nawa bisan wa siya kasiguro unsay atong dangatan. Ato ba siyang pasidunggan sa mga maayo nga mga buhat o ato ba siyang pakauwawan sa atong hitong pawak sa kaalautan. Siya ta ang tinuod na magpupugas. Padayon siya nagpugas og kinabuhi. Padayon siya nag-umol og mga linalang. Nasama siya ang dagway. Bisan sa dakong risgo. Ang iyang mga mugna, ang iyang mga linalang, ang mga ihatagan niya, gihuypan niya sa balanong gasa sa kinabuhi. Mahimong sukway. Mahimong mo pakauaw. Mahimong mo insulto niya. Mahimong manamas-tamas kaniya. Mahimong magtukod o ilang kaugalingong relihiyon. Aron sa pagpangilad o mga ginsakupan, abusuhan ang mga bata o mga babae, mga sakop, pangwartahan, ang tanan ng mga membro para sa luho sa ilang mga Pinoyanan, sa ilang mga palasyo, sa ilang mga pagpuyo. Mahimo mga politiko, may kay mangilad sa mga tao. May kay mo pasalig, may kay mo saad. Pero ang ilang mga bulsa mo ay gipaburot. Ang ilang personal nga mga interes mo ay gipalabi. Siya ta ang tinuod na magpupugas. Nihatag sa balaanong gasa sa kinabuhi, gipakapinan pata og hingpit nga kagawasan. Unsaon nato kining kinabuhiya. Ug turno na sab sa anak ang pagtak-o. Nahutdan siya og mga pangutana. Ug hingpit niyang natugkad ang kamapuslanon sa magpupugas. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa makausapa mangayo mig pasaylo sa kakulian technical sa atong part 1, hinaot na katultol mo ining part 2. Palihog i-share ni sa inyong mga timelines sa Facebook ug sa ubang mga social media accounts or mas daghan sa mga nahimangod in town, nabaw in town, kay naputol ang atong part 1. Yun sa man to nimo, sib nganong naputol man ang atong audio pero di gito sa ni CB. Maybe tungod to sa akong kahinangop, nagkatuali ang akong mga hiraminta, pero dito sa ni CB Girl ang pagkaputol sa atong part 1. So hinaot nga nasumpayan kining atong part 2 ug nahingpit ang atong sugilanon karong kilom-kilom, bahalag liwas na sa kilom-kilom na nag-uluhan og magpupugas. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong palahing nga pagsunod ug pagsalig ug pagsabot ug pagpaminaw sa atong panahom ganina dayon karon humana sa kilom-kilom. Malipayong panihapon kanatong tanan. Daghang salamat CB Girl nga nimata ka para sa atong part 2 sa atong panahom.